Tanan, Brad Arthur, nindot ang debate karon, no? Pag debatihan nila Rufino Gulli o si Agapito. Rags kasi po. Rags lang iko re. Rags kasi po. Sa tema, unsay tema dia? Pamatudan nga ang Rizalian siya, Rizalian. Ang ilang tema, pamatud-an nga ang balaang Trinidad tinuod sumala sa Biblia o referensya. No, usbon ko ang ilang tema pag pamatud-an nga ang balaang Trinidad tinuod sumala sa Biblia o referensya. No, ang affirmative side mao si Rufino Gulli, Catholic Faith Defender, San Pedro Cathedral. Kanya ang negatibo o sa Rizalian, no? Nakalimot ko, Agapito mong kunin na adire. sige, pala pangalan si Rags. Si Rags daw, Rags. So, Brother Rags. una tawag pala yun, no? So, ang atong suking tigpaminaw ng dada sa Bulton. Andam sa maminaw, nining mo nga debate. No, sila Jonathan, sila Al-Al, o sila Alpe, no? Si Gaboy. So, kana ang atong tema, Brother Al, ug pasalamatan nato ang atong mga sponsor karon pinagi sa pagtagad pagsuporta sa Indonesian Institute of Technology Foundation Incorporated nga nilang tulunghaan makita din sa may Agdao doon sa flyover o sa Tagum City sa may Porok Daneco sa mga kurso nga ilang gidalit tinuras lang ni healthcare services, shielded metal arc welding, automotive servicing, computer hardware servicing, refrigeration and air conditioning, consumer electronics servicing. O na sila tulog ang mga session, morning session, afternoon session, o evening session. Sa dugang mga kasayuran, pakikita na mga presidente, si Brother Knights Joel Indunila o si Sir Jose Guevara, ang administrador sa Indunila Institute of Technology Foundation Incorporated. Gani alang natong mga batanon o maidarana, gusto mo magtunga sa Indunila Institute of Technology, at tola mo sa buhatan ni Congressman Attorney Carlo Bindigo Nograles para kuha mo scholarship program, makatunga mo libre sa Indunila Institute of Technology. Pag graduar ninyo, nadadayon mo national certificate to gikan sa TESDA. Pwede namang mag-abroad o maghimo sa inyong kaugalingon nga negosyo diri sa area nato sa Mindanao, Tibok Pilipinas o diri sa Dakbayan sa Davao. So mauna ang atong pasalamatan karon o atong pasalamatan usab ang Sun Cellular. Nagkakusog na gyud ang ilang signal diri sa area sa Mindanao o sa Tibok Pilipinas. Ang Sun Cellular. Gamit gamay na load, makatawag na mo dayon og text unlimited. Brother Al, sugod na ta sa atong tema karong panahon. Pamatud-an nga ang balaang Trinidad tinuod sumala sa Biblia o referensya. No, painumdom lang. Aduna lang mo 5 minutos nga pahayag kada usa. Tulo ka pangutana, tulo ka follow-up. Mao na ang atong ruling. So, ang oras sugod na. Mayong utok ka na tong tanan, ang tema, pamatud-an. Buntag pa. Nga, ang balaang Trinidad, tinuod, sumala sa Biblia o referensya. O kung sa may pamahayag sa itong Ginoong Jesucristo, din sa Matthew 28, versikulo 19, mao kini atong mabasa. Busak pang lakaw kamo, nga to sa tanong katawhan sa tibok kalibutan, himua silang akong matinun-an, o bunyagi sila sa ngalang samahan, o sa anak, duha, o sa Espiritu Santo, tulo. Unsa man kining tulo, ka mga pangalan nga gisgutan sa itong Ginoong Jesucristo. Matod pa ni San Juan, din sa 1 Juan 5, versikulo 7, mao kini ang atong mabasa. For there are three that bear records in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. Unsa kuno? And these three are one. Unsa may buti pasabot aning three? O kung sa ibuti pasabot ining 1, nagipasabot ni San Juan. Sumala sa Webster Dictionary, kaya ang tema, Biblia man og referensya. Sa Dictionary Webster, the union of the Father, Son, and the Holy Ghost, 3 person in 1
divine substance as God. Unsa kuno? Nga kining amahan panaghiusa sa amahan, sa anak o sa Espiritu Santo, tulo ka persona sa usa sa pagka-Dios. Klaro sa Webster Dictionary. Og tuod kay English man to mga kaigsuonan. Nagdala ko diri usa ka higanting dictionary. Mga 5 kilo siguro ni kung atong timbangon, atong Bisayon kay na may Bisaya nga dictionary. Unsa may gipasabot aning amahan, anak ug Espiritu Santo, gingon dinhi sa amahan niya. English the union of Father, Son, and Holy Ghost in one Godhead. So sa kuno, kining panaghiusa sa amahan, sa anak o sa Espiritu Santo, nahiusa diha sa one Godhead. Binisaya, gingon dire, usa ka Dios, tulo ka persona. Tulo ka persona sa usa ka Dios. Klaro. Unsa may termino gagipasabot ni mga dictionary sa usa ka Dios, tulo ka persona sa usa ka Dios. Unsa ang termino nini niya sa English? Ang term mao kining Trinity. In English man to, Binisayon. Niyaga po na itong mabasa. Binisaya, Trinidad. Usa ang tema pamatud-an nga ang balaang Trinidad tinuod na pamatudan klaro sumala sa Biblia o sa mga referensya. Nganong klaro man kay nabasa litra po litra. Og dinha ko kutob mga kaigsunan gamay ra kayo kung pamahayag hatagan atong taas nga panahon ang negatibo alang sa mga bulawanon nga mga pangutana. Okay. Moto si Ropino Golgi sa Catholic Faith Defender. Karon ihatag na to ang pangutana sa Rizalian nga si Agapito. Apelido. Kasipong. Rods Kasipong insert na lang. Kasi po insure. Rods Okay. Kasipong insert na lang. Kalimot mong ko kay isulat nung ta inyo daan pangalan ninyo. So, karong panahon na Brother Al, to sang bago mangutana si Brother Rags Kasipong gikan sa Rizalian. To sang timbayan atong mga subing paminaw diya sa may Laak, Compostela Valley Province, si Brother Paul Sapiron dito sa Laak. O si Sergeant Elmer Taglupok. Tinapod sa bahay Don Mar, si Brother Nicasio Ligara. Happy Sabbath Day, Brother Nicasio Ligara din sa bahay Don Marcelino, Davao del Sur. Og ang akong pong agaw, si Agaw Gingging Fernandez sa Methodist Church diya sa Lim Street, Vigo City, Maimbuntag. So ato na paminawon ang mga pangutana karon ni Brother Rugs Kasipong gikan sa Rizalian Group. Okay, daghang salamat. Okay. Okay na ni. Sige, padol. Pangutana. Ang amahan, ang anak o ang espiritu diyan nagsugad nganong nahimong ang Trinidad balaan. Tama ang bot nimo ipasabot? Oh, tama kay kana sila mga balaan man, tulo ka persona sa usa ka Dios, so mga balaan. Tama ko usab ang giingon nga ang tulo walay ubos ulabaw sa mga walay kamatayon sa in English pa matod co-equal o co-eternal. Tama ba usab kini? Tubag, wala sa tema ang pangutana, ang tema tulo ka persona usa ka Dios. So diha ka mangutana. Usa ka persona Dili sa tulo ka persona sa usa ka Dios. Oh. Palihog, ikatulong na bang pangutana ni sa tabawan na. Sige, follow up. Sige lang, pangutana na. Kay imo man pamatud-an nga ang tulo ka persona sa usa ka Dios sumala sa Biblia. Pabor kay dagang naminaw karon, dili lang kita dinhi. Sige. Basaha kay gipamatud-an nimo ang tres personas usa ka Dios sumala sa Biblia. Basa. Wa ko makinala ko ang referensya. Sumala sa Biblia, please. Sumala sa Biblia. Okay. Ang Biblia kung ibasa diri unhungan siglo 7. For there are three that miracles in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost. Klaro sa referensya. Sila tulo ka persona sa usa ka Dios. Kaya ang tema Okay. sa Biblia magreferensya. Daghang salamat. No further explanation. Ang akong pangutana, ang tulo ka persona usa ka Dios. Katong imong conclusion, balang Trinidad. Kay tulo ka persona sa usa ka Dios.
Diha nagsukad ang pangutana. Unsay Ayaw paghatag konklusyon ang butang person. Ayaw kay Biblia gyud. Tulo ka persona usa sa usa ka Dios. Mo kining balaang Trinidad. Ako kita mabasa ba sa Biblia ang tulo balaang Trinidad. Oo. Ibasa na ako, pero kung diskupyado ka, atong ipabasa sa moderator. Kanang pulong balaang Trinidad. Atong basahon. Sa Biblia gyud mismo. Sa teksto. Balaang Trinidad. Diferensya. Referensya kay Biblia, ayon na ang diferensya. Biblia lang ang unang tanan. Biblia imong gusto. Biblia lang. Atay pati. Kanang neutral na Biblia. Ipirmahan Biblia. Dili Biblia, unang Biblia, unang sunod ang diferensya. Naa sa Biblia 1:5-7. Basaha. Basaha ang gyud, basaha. Gibasa oh. Basa. There are three that be recorded in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. Unsa man ni? Okay. Mo na gisulti. Papa, giklaro sa referensya nga kini usa ka Dios og tulo ka persona, Trinidad na mabasa sa referensya. Trinidad. Okay, pwede pa ang follow-up question, Mr. Moderator? Palo. Okay. Kana bang tulo nga persona pareha og paggahom, walay labaw o walay ubos? Wala sa tima na. Okay. Diha. Kung ang amahan persona, ang anak persona, ang espiritu persona, Oh. Pangutana. usa ka Dios. Sayop ba day, wa ba day sa tima? Tugan lang di ka tubag. Kay ang tulo, amahan, anak, espiritu Dios. Kung moingon ko, nga nagsama ang kagahom, moingon ka wala sa tima. Akong gipangutana kay tulo man ka persona, usa ka Dios. Okay, pangutana. Ang pangutana, kaya bang tulong Dios amahan, anak, espiritu? Kay usa man ka Dios. Pareha naman kagagahom. Wa sa tima moderator kay. Wala sa tima. Wag yapon, ang bukas mo tuwa tima di ka tubag. Tubag na was tima. Wa tima. Nangutana ko ganihan mo, bala ang Trinidad mabasa sa Biblia di ka basa. Tungod lang kay dira three witness ana. Pero bala ang Trinidad mabasa ba? Imong conclusion na. Pangutana. Pangutan na lagi. Kanang amahan, anak, espiritu. Oh. Bala ang Trinidad. Oh. Balaan kay Kay Diyos. amahan, anak, espiritu, Dios. Oh. Nabay dili di balaan nga Dios man. Ang espiritu, Pangutana. ang pangutana mo lagi lagi. Oh. Manong mayong malayo sa tima? Aman, anak, espiritu, ngutana ko. Pareha magkagahom? Manong law, ay, mas tima. Wa mo tawag tiba diha nga. Mo ba? Pareha sila gahom. Nangutana ko nimo, kay imong pangutan, balang Trinidad, kay aman, anak, espiritu, balang Trinidad, tinuod. O tinuod. Mabasa sa Biblia, imo lang conclusion. Pangutana. Giingon ni balang Trinidad, kay aman, Ang anak, ang pangutana lagi. Usay pangutana. Kana bang aman, magkagahom? Naman na sa Trinidad. Oh. Kasi pangutana nimo. Ang pangutana lagi. Kana bang Pareha amahan, man si magagahom. Wa Tubag lagi daw. sa tima kung pareha ba? Oh, Diba? ba? Tima, ang tulo ka persona usa ka Dios. Sa ato pa na pamatudan nimo ang balang Trinidad, tinuod kay babasa. Aman anak, kining sila nagkakiusa og Dios ni. Okay. Wa di kuno sa tima kung inon ang amahan, anak, Dios pareha. Di mo tubag nga pareha. Okay, wasto na ko inyong tema. Osborne na ko inyong tema. Pangutana. Pamatudan nga ang balaang Trinidad tinuod sumala sa Biblia og referensya. Amo na. Oh. Pangutana, kasi pangutana. Unsay pangutana? Nangutana ko. Kay pamatudan man niya sumala sa Biblia, ang balaang aman, anak, Espiritu Santo, balaang Trinidad. Akong gipangita, mabasa ba ang balaang Trinidad? Ang tulog tawag og balaang Trinidad. Pulong balaang Trinidad akong ginalan. Kay sumala man sa Biblia. Okay, Pulong tama. ang balaang Trinidad. Okay, mutubag ko. Mm. Ang amahan, anak ug Espiritu Santo, tulo man ni ka persona sa usa ka Dios, nga kay kanang Dios balaan man. O di balaan ni sila kay mga Dios man ni sila, adili mga persona man ni sila sa usa ka Dios. Okay. So, balaan. Tabog. Okay. Okay. Pasabot, balaan. Laing Daing question. pagkata. Ano na kayo duha ka pangutana? Ang amahan makita. Kanang Dili. bukat nga pangutana. Magtimog makita magdi. Kanang espiritu. Kay usa sa tulo, aman, anak, ang ikato espiritu. Ano hingalan ang persona ba? Makita dili. Nga persona nga makita, na persona nga dili makita. Okay. Follow up. Unsa may example sa persona nga di makita? Ang Espiritu Santo, persona nga di makita. Nganong di unta to? Duha ka persona o usa ka di makita. Nganong tulo ka persona? Dili. Tulo ka persona sa tulo, anong Trinidad? Ang ikatulo dili makita. Pero nganong gitawag ng tres persona? Kana pangutana na ko karon ngano man ang di makita giyan lang ni person. Kay kana ang person, ikaw to tao na makita madayag. Okay, unsa ang persona? Kung basahin Oh sige sige. Kaya mo Person. ito ang three person. One of the three components of the triune God. So ang persona kuno, kung person, usa sa mga components sa triune God. O, gibasa ko naman diri. Ang person usa ka component. Oh. Pero usa Usa sa sa tulo ka component mga persona. espiritu si katulo dia. Mm. Pamatudi ko nung ang espiritu Trayong God. persona. O, gibasa ganin ako diri. Person, one
of the three components of the triune God. Triune God. Okay, last question. Last question. Last Kaya question. nabasa man ka og triune God. Oh. Unsay kaulukan na ng triune o mabasa ba sa Biblia ang triune God? Triune God ang triune mo ning three person in one God. So agi pasabot sa persona, one of the three components of the triune God. So kining tulo ka mga persona, person. Sumala diri sa kanibasa. Okay, so daghang salamat og padayon nato Brother Al sa pag atag karon og dugang nga pagtagad nga din makasaysay na ang negative side pinagi kang Brother Rugs Kasipong sa Rizalian. Daghang salamat Mr. Moderator og sa tanan nanambong dinhi, labostan sa nagpaminaw sa kutob maabot sa mga pagsidya. Gipamatudan sa kong kaatbang nga ang doktrinang balang Trinidad tinuod sumala sa Biblia ug uban pang mga mabasa niya. Sumala sa Biblia o sa sobra pang mga referensya. Pero mga kaigsunan, bisan sumala sa Biblia, si Jesus dili pwedeng mudawat niya ito tanan nga mga gipamulong niya. Kay bala ang Trinidad, bala ang Trinidad, Aman, Anak, Espiritu Santo, three persons. Personal conclusion. Example, ang maestra mayon, pagsulat mo ngalan sa tao, kutob sa tulo, Juan, Pablo, ang usa, Salampati o Kabaw ba? Ang duha na correct kay Tauman, Juan, Pablo. Pero ang ikatulo Kabaw, wrong. Sa maestra ang ikatulo, ambot pa sa wadda, ang Salampati kung sa persona kung to. Karon gipamatudi ang balang espiritu, Aman, Anak, Espiritu Santo, tres persona. Sabton ang tres persona makita. Pero labing tinul mga kaigsunan. Ang ikatulo sa tres persona, Salampati kuno to. Aron mausto ang doktrina ni akong kalaban diri, akong Brad Golye, ang tulo ang duha ka persona o ay katulo ang Salampati. Kaya ang espiritu di pwede mahatag og persona. Baka kon si Jesus, sa diya mingon si Jesus, ang Dios espiritu walay unod ug bukog ni sama sa inyong nakita nga ako aduna.